Hindi naman pilit ako. Kantin, taong tabangit. Ante. Mama! Smile. Bisag lahapok kaayo. Bidyo gani. Kapunto nun akong sinilas. Okay ra na. Bitbitan ninyo yung slippers. Na. Oh. Walang pati. Walay atrasay ha. Sa video. Quickly. O pangita mo bulak. Bisa kung saan nga bulak. Pwede ra makahagonoy te. Pwede. Hagonoy, hagonoy. With feelings Ante. With love. With love. Okay ra na. Wala pa rin na kamayan. Muna inundan nga nagsapatos ko. Bukat kay Ante. Ante, hindi ko na kaya. Kayahon gyud. Ante, yun. Na naman ta dre experience. Bukat na ako sa Ante. Dali pay. Kaya yan. Wala, maputol yun yung sinilas ng hidira ba? Ito pag tinil mo, dito mo manghimasa. Adi ko, uy. Hapdos man. Yan tiil ba ni sa mad? Basin. Di pa mo ana nga nitaas mo? Ante, look at my slipper na putol. Di pa mo ana nga nitaas Ay, mo? ginanay ng udoy. Na maghugasanan la Mariel. Magdinil, lang lugar sa Ante. Dai pa. Kaya ako nag-shoes mo ko. Mother, outfit. Ay, Oh, magdinil daw. mid in. No. Hadlok man, hadlok. Mas dali ra kayo. Inyong kayong ate pa. Ba ako ba? Ante, I'm strong. Wala dili ko hindi ka na. Ante. Mo gali. Ayun na lang ante, dagan kita dala. Ora ko na bebe. Ura. Ay kinaka sleeper. Wa ginagubo si Papa ay og si kan si Miles og si Dato na sila. Kay ay. Nanangit man ka mo sa inyong mama at papa ha. Yes, Bunalan mo. wala, pulang lubot karto. Ano tayo mahimo? Na may karton sa balay. Mangayo mo. Hindi, mga gudag karton. Manangit, ganun. Ikabalo mo ako lagi. Si Ma... Kuno man i-upload bakit Ay kasi ante ba? Ante, dili, mag-inon mi mo ko. Niya, mo ni support ko ni mama. Ako ni abot. Wag yun to sila kauban. Ha? Mami pa eh. Lalayo na ra ba kay ta? Ante, uy, magdili ta. Abay ako gikinaan naman silang Ivan good.